Mismong sa Davao City Police Office, gihimo ang inventory sa mga automated counting machines kun ACM nga gipangunahan sa mga personahe gikan sa Commission on Elections ug mga pulis aron masigurong sakto ang ihap sa mga ACM ay ipanghatod ngadto sa nagkadaiyang polling centers sa tulo ka mga distrito sa Davao City alang sa May 12, 2025 midterm elections. Kagabi sir na around 10 PM nag-start na og kanang abot-abot ang mga truck nga sakyan sa mga ACMs nato. And based sa ato ang monitoring sir sa pag-deliver sa mga ACM sa mga voting centers, walay mga na-encounter nga problema sir no, and asahan sir sa ato ang mga kaisong Davaoeños nga bantayan ang mga ACM sa ato ang mga PNP personnel for the for 266 polling centers sir no, pagabantayan na sa 534 ka mga PNP personnel sir 24 hours hangtod nga mahuman and hangtod nga ma-pull out ang mga election paraphernalia sir sa mga voting centers. Gisiguro pag-ayo sa COMELEC ug DCPO nga mahanay og mahiling pag-ayo ang mga paraphernalia nga gamiton sa piniliay. Always ang ato ang coordination with the COMELEC para masiguro gyud nato nga hapsay sir ang tanan and wala may encounter nga problema. Andam sab ang kapulisan sa paghatag og seguridad sa mga polling centers ug sa paghatod sa mga ACM ngadto sa mga eskwelahan. Niadtong Huwebes, Mayo 1, nahatod sa kustudiya sa DCPO ang mga eleksyon paraphernalia. Subay sa report, 418 ka mga ACM ang gihatod sa mga polling centers sa 1st District, 385 ka mga ACM sa 2nd District ug 370 ka mga ACM ang sa 3rd District. Sa kinatibuk-an, ana sa 1,173 ka mga automated counting machines ang gamiton sa Davao City sa eleksyon sa Lunes. Ugmang adlawa, Mayo 6, ikatakda ang final testing and sealing sa mga ACM aron makita kung adunay mga depektuso nga mga makina. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.